Hi everyone, and for today's video, naday mi diri karon sa Cadiz no, nanghapit mi diri kay paadto mi og sagay. Moadto mi sa akong kaluha og sa akong magulang pagyud nga usa nga naa sa sagay nagpuyo, pero naapod mi tuyo diri sa Cadiz pod. Akong usa ka igsuon nagpatangtang siyang braces. So naghulat mi diri na mi diri sa Minute Burger while waiting. So 2 hours kape namong biyahe from La Castillana via Bacolod hanto diri sa Cadiz, guys. First time na mo mabot diri no, makalaag diri o first time po na mo makaabot og sagay, makalaag sa balay sa akong mga igsuon didto. So hapit na lunchtime, guys. So nanawag ang akong ate nga dili lang daw may mga on sa dalanon kay dito ra daw may mga on sila kay nagprepara siya pagkaon para namo. Nya kay dugay man kayo ang dentist sa akong manghod maong nagkaon-kaon lang sa mi diri sa My Minute Burger. Alas 9 pa mi naabot diri, guys, nya karon mag alas 11 na, so mga on na lang sa mi diri kay ngano akong mga bata gigutom na sad. Tsada kay ilang Minute Burger diri, guys, kay limpyo pud kaayo ba. So mao ni mahuman na mig kaon, guys, padung na pud mig Boulevard kay wa pa gid nahuman ang akong igsuon dito sa dentist no, kay pertig yung dugayan na abot sa iyang doktor ba. So mao ni ang Boulevard diri sa Cadiz, guys. So nakatulog ang person, guys, so nako kabantay na abot na diri mi diri sa balay sa akong kaluha di ay. Finally kami na po nakabisita diri sa lugar sa akong kaluha ug sa akong magulang nga usa. So kay wala may butong sa mua sa La Castillana maong nagpasaka dayon siya butong diri sa ilaa. Mao ni akong kaluha kining duol na ako nga naka-blue, guys. Naana po siya usa ka bata nga babae. So kini mong butong, guys, wala na nila butang gatas ug kalamay kay di ganahan akong bana. Ganahan siya pure gyud. So gusto lang ko magpasalamat sa ugangan sa akong kaluha no. Grabe ka maayo nila diri mo hasta ang bana sa akong kaluha. Salamat gid kaayo sa pagkaon ngayong gihanda para kanamo. So sara mi kagabi natulog didto ning uli na lang dayon may pagkaugma kay daghan pa pud sad kay may trabahoon didto. So mao ni ang pagkaon dito nga giprepara sa ugangan sa akong kaluha, guys. Lami kaayo. Salamat jud kaayo. Chay Langging and Choy Romeo. Thank you and God bless.